Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaksyonan ng usa ka video nga gi-cover sa France Rhythm sa pagkakantaho ni Chin. Kini nga kanta mao ang Close to You from Carpenters. Kini nindot kay ni kay ang tingog ni Char na bagay ni para sa iya kay parihar gid sila tingog ni Karen Carpenters bali o nindot kayo. Sige atong tanawon karon kung unsa gid ang ilang pag-cover, nindot pa gyud. Okay? Sige. Pero pag-expect hapon mo nga atong putol-putulon kay bawo na mo nga mutuman ta sa rules para di ta maka-copyright sa YouTube. Okay? Sa mga bago diha nga wala pa subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ibang mga tao nga wala pa nakikita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Wala naman tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Uy, naana po dahil sila sa gawas dahil. Subscribe mo sa ilang channel. Si Chin karon. Chin. At Chin ni kang kanta. Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down from the sky? Okay. Every time you walk by, just like me, they long to be close to you. Grabe kini nga kanta. Kan nabagay good kang Chin bali nga tingog gali ka pareha ka susama siya og tingog na pagkapagaw-pagaw ang iyang tingog kang Karen Carpenters bali. Nindot kayo nga kanta. Bagay sa iyang tingog. Na karon po do na sila napatlahi na pud sila ko na pud sila sa gawas sa ilang studio. Mao man ning isa nila katong Tapad. Mao ni ang ilang balay din kini mo ni studio ang ilang gitindogan na bali sila sa gawas. Adayon ta ha. Naanay isa ka kamera po di ay. Tiniil na si Dudso. That is why all the girls inside Blinding all around, just like me, Guwapo sab. they Guwapo. long to be close to you. Maog yun ang tingog yun. Maog yung tingog sa instrumental On the day that you were born, the Guwapo angels kayo got pagka-drums. together and decided to create a dream come true. So Nagkuhan ko ba? Kay kining unsa ni nga gamit ani ni Chin nga sa pag-instrumental gali. Na murag gamay unsa di gamay nga keyboard bali unsa tawag ani. Nindot kayo kay maugid ang tingog sa original pud nga kuan sa pag-instrumental bali. Nindot kayo. Sunod di lang kaingkog di kantigo si Chin aning paghawid og yung nani mo hawid po day gilain po nga instrument kay kung gitara ra iya siya ra sige mag-lead. Grabe ka talented ng mga bata. They sprinkled gold dust in your hair, a golden starlight in your eyes, so
That is why all the girls in town follow you all around. Wabong blending oy. They long to be close to you, just like me. They long to be close to you. Oh, grabe kanindot kay paminawon. Close to you. Blending. Close to you. Close to you. Okay. Oh, grabe maka kuan po si Dudes po sa bagsakan na po day. Close to you. Okay kayo. Gwapo kay nga Thank you so much, Roman. pag-cover gihapon. God bless everyone. Maraming salamat po mga Mhm. Okay. Ato na po nadungog ang ilang usa na po nga cover nga kanta sa ni Karen o Karen Carpenter so mo ba na siya? Sang kanta nila nga Close to You. Grabe kini grabe kanindot kay ni paminaw ka labi na pagpa sounds kani nga kanang nagigdahigda gali ka. Dahigda ka sunod one anindot kayo. Kini pag atong natanaw karon nga ang pag kanta ni Chargyud ani Chin Bali bagay kay sa iyang tingog gyud kay naa siya pagka kanang nay kuan ba kanang pagaw-pagaw sa iyang tingog bali ba o nindot kay paminawon sunod ang sa pag kuan pod na natingalan ko kay kung di siya kantigo atong kuan katong sa to'y tawag lagi atong instrument lagi nga gamay kay nga murag keyboard gamay o naiisuksok sa baba bali oo kaya ako nang nakita mo yun ana mga reggae o kadasagaran nga magamit ana kanang mga reggae band gali nga reggae band o ani akong na kuanan nakitaan so karon mapuday ang tingog sa gigamit sa Carpenters day ingon ani po day o nindot kayo kuha gid kay nila ang pagka kuan sa instrumental ato nga part bali din kang kuan kang Char bali ato na piano mo po si Char bali ang kachar blending sila duha ni Francis o nindot kay paminawon makaana ka ba nga ay kanindot kay marug mahupay ang imong kuan paminawon gali nindot basta nindot lagi kayo di ba nindot kayo si Dodds kantigo na pus bagsakan kay nay komplikado nga to sa katong katapusan nga kuan nga pinakalit nga pag kuan bali sa drums bali kuha gyapon ni Dodds bali di ba oh kanindot kayo nindot gyud kay sila matugtog yun maayo gyud mga talented gyud kayo di ba i-comment niyo sa atong comment section kung unsa inyo kasulti sa atong video karon okay. Sige. Sinsya na mo kay daghan kay manok diri. Ugaw ko eh. Sige. Hangtod sa sunod. Pero tuod sa mga bag-od nga nagtanaw sa atong channel karon nga wala pa naka-subscribe. Subscribe na mo, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. That is why all the girls in town follow you all around, just like me.
to you.